Nakakuha ang Lapu-Lapu City og truck ban exemption sa Mandawi City og Konsolasyon aron nga makalabay sila sa ilang basura sa Asian Energy Landfill. Nibutyag si Mayor Chan nga duha ka semana ang nilabay, nagpagawas og memo ang Konsolasyon nga gi-regulate nila ang mga hauler trucks nga mosulod sa ilang lungsod. Kung diin sa usa ka semana, katulo ka higayon lang pwedeng mulabay gikan sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 9 sa gabii. Tungod sa maong schedule, 400 ra ka tonelada nga basura ang malabay sa Lapu-Lapu City sulod sa usa ka semana. Hinungdan nga nagpadaog suwat si Mayor Chan ngadto ni Konsolasyon Mayor Teresa Nene Aligado pagka Enero 26 ug personal kini niyang gibisita pagka Enero 30. Gihangyo ni Mayor Chan si Mayor Aligado nga kung mahimo makalabay sila matag adlaw og sa mas sayo nga oras. Butang nga gitugot usab sa mayor sa Konsolasyon og nahatagan sila og exemption sa truck ban. Samtang mapasalamaton usab si Mayor Chan ngadto ni Mandawi City Mayor Junkie Iwano tungod sa gihatag ni ini nga suporta. Mga 80, anta na lang yun. So, kana na naa sa MRF ron, so makaingon ka na ba na kato na tambak after binalyo, wa pag ito makuha. Kay ang sigig labay diha ron, mo may i-transfer, di ba? So, ang kato mga na stock for 1 week na 200 tons, so it was almost 1,000. Napa dito. But ako yung ipalibas-pasan ang ilang segregation. Ang schedule sa ilang paglabay sa ilang basura ipahigayon matag alas 11 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon matag adlaw. In the heart of changing lives, kini si Brigada Crystal Joy Felerca alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.